Sunog miulbo sa sitio Dreyuhoa sa barangay Lahog ganina buntag. Gipaubos kini sa third alarm. Si Chelo Valiana sa report. Nadawat sa kabomberuhan ang alarma sa sunog alas 8:25 kaganihang buntag. Gipaubos kini sa third alarm alas 8:32 kaganiha. 17 usab ka panimay ang hingpit nga naugdaw. Gibana-bana nga moabot sa 350,000 pesos ang dalyo sa insidente. Mato ni Fire Officer 3 Nelson Dakulan, fire investigator sa Cebu City Fire Department, nga nagsugod ang sunog sa panimay ni Rafi Rapsing. Last night daw doon na day abnormal kasi ang power supply mo iyang allegation. So far ato sa nang ikuan under investigation doon taglaing mga possible witness kung siya nakita siya tagitabo sa sunog. Apan gitataw ni Rapsing, alauna kaganihang kadlaw na nawag siya sa taga-power utility, human niya masuta nga sila lang ang napagngan og kuryente. Ang iyang nabantayan nga nagagikan ang kayo sa poste nga milatay sa linya sa kuryente. Sunod hitabo, mikalit na lang og ulbo ang ilang panimay. Gikan sa poste, murag padoong sa entrance cap, unya aso dayon. Wala naman gani fire extinguisher sa amo, di naman da kay gisugat naman kog aso ka istanan. Samtang gipasabot ni Kapitan Hazel Ann Muanya Empleo nga di basta-basta mapaubos ang dapit nga nasunugan sa state of calamity. Hinuon ila naman ang luna. Tun-an na lang sa barangay ang paagi unsaon pagtabang kanila. Pila ka porsyento gyud, pero bisan pa man ma state of calamity or dili, mangita tag paagi atong buhaton hangtod asa kutob atong mahatag dito sa ato ang mga affected. Sa laing bahin gitugpahan sa mga aligato ang mga dokumento nga nagtipunog sa roof deck sa DOST building sa Sudlon dihang miulbo ang sunog. Maayo na lang kay nabantayan kini sa kabomberuhan og napugngan ang pagsilaob. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.